Mga kaigsunan, matod pa ni Brother Phil Galion nga ang Diyos lagi kalinaw. Dili taon kalinaw tanan ang Diyos. Oy, kaningon gid ang Diyos. Ako'y gabuhat sa dautan, ako sa'y gabuhat sa maayo. Iya kalinaw lagi iya. Naagyo lang duga. Kay ugwa ni gubot, kung saan may pulis, may pulis. Importante kay naigubot, kay naipulis, na masakiton, padadag sakit sa Ginoo. Ana mga Visayas dis, Visayas padadag sakit sa Ginoo ang mga tao. Para saan makakwarta sa doktor? Nga maayo nang gibuhat Ginoo, padadag magkasakit ug may kaglawas. Mao na naagi nang dautan gibuhat Ginoo. Di kay kalinaw ra. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Kaya kay kalinaw ramang gyud ang Dios kalinaw kani ding gubot unsa ning gubot sa Ginoo gyapon ni. Ingong Ginoo wa ko mo anis kalinaw. Mateo 10:34 ni anhi ko lagi espada mag-away ang amahan batok anak lalaki ang inahan batok anak babae. Mag-away man gani. Unya ingon ka pulos lang ni kalinaw dili na may mo. Kining Diyos ni anya tanan makaigsunan sumaga debate gani sa Senado sa Kongreso di penalty kinsa may mudao kana klaro gyud na og bersikulohay lang daghan gyud ang death penalty. Isugo pa Diyos ni man Diyos ako ray mo patay way lain Deuteronomio 32:39 naakas Biblia tanan sa to pag gusto kinang Ginoo patay. 1 Samuel 6:19 gipatay sa Ginoo ang 70 ka tawo kay milili sa sudlamnan sa kasabutan sa Ginoo. Nilili na kaya na gipatay sa Ginoo. Ingon na di ba kalinaw na yun ng Ginoo. Gugma. Nabay gugma. Naningon man siya, wa ako'y gugma sa mga hintil. Basta gugma na hintil. Maokin ni akong piniling katawan. Ang mga Hudiyo, luoy ka sa Pilipinas. Legit. Maulit, tinuon ni Biblia, Isaias 44:2, reject ang Pilipinas. Ningon man siya, ang tanang tao sa Jerusalem, tanang tao sa Israel, mauray akong napilian. Nga, ang taga-Pilipinas eh, reject. Magsigi pa tani. Mauna diha mga kaigsunan, kinaam nas Biblia tanan, yung basahan sa ninyo. Ug angay pa ning hinuptokan nato, kay ningon ang Ginoo nga, Jotay ragyod ang maluwas. Kay kapilo na Pilipinas, mudaghan, mamong sila. Jotay na may maluwas, may sulti sa Biblia. Mateo 7:13. Laro man na nga, jutay laging maluwas. Kay ang langit, masigpit ang daan, gamay ra. Ang impirno, dakko kayo, lapag kayong daan dito. Munandaghan kayong tao dito, lagayala, dakko kayong daan ba? Lagay, alay ka sa langit, wala pasin, dakko kayong daan. Suot kayo, lagay mita. Mauna ang langit. Pero alay ka sa impirno, wala gayala. Walang isin, dakko kayong daan. Arpo kasi sa alpi. Mauna ang impirno. Kay kugihan mga tao diha. Ang langit, magsige malakaampo, ay mahimo. Kung may produkto ana, ang taga-impirno, hilig man kay padakos daan, may man kay manarbaho. Kugihan man ng mga taga-impirno, kining sakop siya, wa pagkakugihan ana. Pero kining sakop sa Diyos, pagkatapulan, sige lang kato, sige lang pangayo sa Ginoo. Wala, sige lang pangayo, sige nga, Ginoo, tagaay ko. Simana na sa, ato sa simbahan. Ato sa simbahan, Ginoo, tagay ko may lawas, tagay ko makaon. Itagaan ka na. Sige lang kang pangayo, trabaho eh. Putang inang yan. Bawal ka sa may tunan. Kaya makatulik ko, magsingin na ng pangayo. Kaya diha, kabantay ka simbahan. Kini sa pare mo nakaingon. Ang pare, awan ang pare. May mga isugid at yung sala. Di maning kapo sa taong ka magkasala. Hindi simbahan mo. Basta totoo. Kung sabay mo isugid. Kung kay sa, di ka simba. Santo pa maning kapo, di ka magkasaka. Para hindi simbahan mo doon na kay sumbong pare. May mo ikaw na pare ka. Isugid at yung sala. Ato ka dito, kaysa, usam ko ani. Santo pa importante, God. Magpakasasa ka. Buwan doon na kay sumbong dito sa pare. O pasayloon ka. Simple na kayo na. Pakumitan mo yan. Dagan kayo nasumpuan ni pero dahil ni komedya pero naatin na balaga sulatan. Ako gining kitunan magkaigsunan kay dagdugay na magkay kwalituon ang Biblia. Nya ako na ni kay kating kung Dios abubuan man guni. Suma sa Exodus 34:14. Ayaw ka mo pagsimba og laing Dios kay ako si Yahweh abubuan. Ang problema nganong mga bubo man siya man kay haod. Hawla! Pinsan ako na ninyo, mga bubuka nga ng mga pobre kay
lupig man na nimo. Ang pagabubuan nimo kanang paut mo power. Wag yung ayo. Imo ni basa ang Biblia? Okay mo pintahon ba? Pintahay lang. Walay sukan na yun. Pinta-pinta lang. Prangkang pagkasulti ba? Okay mo kinitunan ang Biblia. Kasi kung diferensya ni. Tanawan ni Deuteronomy 4:3. Gipatay sa Ginoo ang nga inyong Diyos ang tanang tao nga misimba kang Baal. Kay nangabubo siya. Nisimba ditong Baal. Kay patay sa Ginoo kay nangabubo. Mayo bagula. Ato ka ang simba atong kahoy. Nya mga bubuho ka atong kahoy. Sa Ginoo. Gamay na tingin sa kahoy. Mao na mga kaigsunan, ato kining basa ang Biblia, kay gipahinumdom gid sa Biblia mga kaigsunan nga kinahanglan kuno na ang usa ka pastor, mga ministro, mga pare, kinahanglan nga ilang sinultihan kanunay nga makahimuot o makapadasig aron makatubag kamo sa husto sa nangutana kaninyo. Importante yun na hanay jud kuno. Ang problema ang Ginoo di masadhan ay. Buhat siya maayo, nanambal siya. Buhat mo siya linog, padadaan kag linog, may ka na. Lagi ka atbang good pirmi ba? Ang ato mga kauban mo, ingon, kalinaw, ginang linaw, kay gugma. Wagi, gugma yun, gugma. Pero imo ginang husayon, mga kaigsunan, des Biblia, pagka mga delikado, Exodo 21, 12 nga 15, purting dagan ang patay dia. Mao na champion dos Kongreso, kada Exodo 21, 12 nga 15, timan-ig yun na ninyo. Mauna ikipanguharo lang, Pacquiao, alam mga pisikulo ha, o kanang Lucas 19:27, nga niingon si Kristo, nan, may tungod sa akong magkaaway, na dili gusto ako maghari kanila, dad-a sila sa akong atubangan o pamatya ninyo. Sa dihang nakasulti na si Jesus Kristo niini, nipadulong siya sa Jerusalem. Gusto kayo siya patay magkaigsunan, dad-a sa akong atubangan o pamatya ninyo, kasayunan ka na, niya maingon niya mo, dili maayong patay, oy. Ginoo gani, patay man gani. Mao ni si Duterte makaigsoon atong presidente, mao gini nakatuman sa sugo din Biblia. Roma 13. Uno, kasana ninyo, nakatuman yun na niya. Kinanglan mo sunod mo pamunuan, kay kanang pamunuan gipahimutan na sa Dios. Mao bitaw ni makaigsunan, daghan kay dinhi makaigsunan, nga ako ginigipang hatag ninyo, kay lagi ako na ipatubag kay kadaghanan gyud is Biblia god. Kadaghanan gyud dinhi nakasumpaki ang sunod sa Dios, ingon sa ayaw pagpatay, naasad. Unya patyan ninyo, naasad. Di malibog na tani. Nya ingon na dili tanan maluwas. Di basa ni mo Roma 10:13, ang tanang tao musangpis gino maluwas. Naunsa naman eh. Nya jutay lang malangit, ingon sa dili di maihap. Basta buang na plasaan yung Biblia. Jutay lang ko ng malangit, ingon sa usang dili ang langit di maihap. Naasad Biblia na tanga. Nakasungi ba? Anong saom nito paghusay? Hala! Basta ang problema na ni karon mga kaigsoon unsaon na ito paghusay ng Biblia. Kay daghan kay dinis Biblia nga mga sinampang kong pagkasulti, daghan mo kay dini. Padadaan sa Ginoo og sakit ang mga tao. Isaias 16. Ingon sa Ginoo, ayuhon ko ang tanan yung sakit. Kanong iya pa mapadalan? Ngayon mga ayuhon? Exodo 23. Nga kinatanan sa Biblia mga kaigsoon busa kay daghan pa mamanulti. Ato lang ning hatang nila mga kaigsunan, ato sa ipatubag kay daghan kay kontradiksyon sa Biblia. Daghang salamat o may hapon.